so karon mga kigalaan atong pagatunan ang ikaupat nga topiko ng serye giuluhan kinig ang dayon nga pakigsaad o mahimosab nga atong hubaron ang dayon nga tugon o dayon nga kasabutan. So kung sa English, an everlasting covenant. Ang atong teksto nga saguluhon mga kigalaan makita nato sa Henesis kapitulo 17 versikulo 7. Sa Cebuano bugna nga hubad gingon dinhi og pagatukuron ko ang akong pagigsaad sa taliwala kanako ug kanimo og sa imong kaliwat sa ulahin nimo ngadto sa ilang mga kaliwatan sa usa ka pagigsaad nga dayon aron ako mahimo nga Dios nimo og sa imong kaliwatan sa ulahin nimo. So mo na siya ang dugukan nga teksto mga kigalaan sa atong paghimuon nga pagtuon niini nga kagabion. So nagisgot kinig pakigsaad nga dayon o kon kasabutan nga dayon. Sa atong pagtuon karon adunay pipila ka mga pangutana nga atong matubag na ay sa introduction sa atong lesson na ay unom ka mga pangutana nga hatagan nato og pagtagad nini atong leksyon nga matud pa di lang ka unom pito ka mga pangutana. Unsa may ngalan sa Dios? Og ikaduha, unsa may buot ipasabot niini? Ikatulo nga pangutana, unsa man ni siya kaimportante ang ngalan sa Dios? O aron sa pag paila sa iyang kaugalingon ngadto kang Abraham. Unya unsa man nga ngalan ang gigamit sa Ginoo sa pagpaila sa iyang kaugalingon ngadto kang Abraham. Ikalima, nganong giusab man sa Dios ang ngalan ni Abraham gikan sa Abram ngadto na sa pagkahimong Abraham. Unya ikaunom, nganong importante man ang ngalan. Unya ikapito, unsa man ang mga kondisyones o mga obligasyon nga naka-attach diha sa covenant. Kini mga kigalaan mo ipipilas ka sa mga pangutana nga atong hatagan og pagtagad ug atong tubagon nining atong paghimuon nga pagtuon nining kagabion. So atong timanan ang covenant usa ni siya kasabutan tali sa duha ka partido. So walay kasabutan kung usa ra ang magbuot. Mahimo ang kasabutan kung uyunan sa duha. Ang kasabutan nga atong pagatun-an karon gitawag kinig walay katapusan kun dayon nga kasabutan o kun kasabutan nga dayon. Tali sa Dios og sa katawhan. Ang Dios maoy ratify niini nga sa ato pa nakahimo niini nga effective mga kigalaan. Siya maoy kung sa kuan pa balaod nun pa siya mo'y nag-approve. So gipermahan kini sa Dios, giuyunan sa Dios o giuyunan usaba sa mga tawo mga kigalaan. Iya kining gihimo kauban ni Noe, kauban ni Abraham, ni Isaac ug usaba ngadto ni Jacob. Atong timanan ng covenant usa ka kontrata. Og ang kontrata kinahanglan adunay unod nga mga ngalan. So wa gyud tingali kontrata nga sekreto ang ngalan, partner. Busa, importante ang mga ngalan. O manungdanon nga mahibaluta sa mga ngalan. O sa kadaghan sa ngalan sa Dios, nganong kana nga mga ngalan, mo ang gigamit. Manungdanon usab nga mahibalo kita, unsay mga terms and conditions sa kontrata. Unsay obligasyon sa tao, o unsay saad sa Dios sa iyang kabahin, ingon nga iyang obligasyon. So, mo na siya ang unod sa
atong leksyon mga kigalaan. Doon na ni siya itulo ka main part. Ang una, ngalan sa Dios. Ikaduha, ngalan sa tao. Ikatulo, covenant. Under sa ngalan sa Dios, atong pagatunan, ang ngalan niya gigamit sa Dios. Yahweh o El Shaddai. So, muna yung gigamit. Ikaduha, under sa ngalan sa tao, atong tunan, nganong may nungdanon man nga usbon sa Dios ang ngalan ni Abraham, gikan sa pagka-Abram, ngadto sa pagkahimo ng Abraham. O under sa covenant, atong tunan ang mga stages sa covenant, mga parts sa kada stages niini, o kung unsa ang obligasyon sa tao. Kini mga kiglaan mo'y unod sa atong pagtuon nining kabion og atangi ang atong pagdetalye niini nga mga parts. Akong hihatag ang panahon sa akong partner. Dagan salamat partner. Gani magiglaan atong inunduman nga nanatas kaupat nga lesson magiglaan. Gani gaya murag gisulti na ganin sa akong partner. Nanatas kaupat nga lesson. Doon na pa yung mga 11 ka mga siyam na lang ka mga lesson magiglaan atong paisgutan. Paniyata sa upat magiglaan ug kanina isgot sumara sa gibasa sa akong partner an everlasting covenant o kung walay katapusan o kung dayon nga pakigsaad sa Dios. Maglaan og gisulti na sa akong partner nga wagay covenant partner sumara sa gisulti nga usara gid ka party, usara ka tao, kung usara ka individual o kung party ang nagsabot o kung nagbuot, kung dili ang both parties agreed with one another. O gani maglaan ang dako nga problema sa atong Ginoo maglaan mao ang nakasulod mo buhigala nga I don't know ako bata pa mo partner o gani mo ni atong introduction sa atong leksyon partner. Nakasuloy na mo mga ginikanan nga doon na mo'y bata nga nagsakit partner nga dili ka katulog partner. Bahala magkadlawon kay ang imong anak in taon nagdeliryo unsa diyang gibati partner, di ba? So dili gid makatulog ang ginikanan sa kahimtang sa bata o kung mahinanok siya nga ang bata nga iyang katupad in taon musaka naman muubos naman ang ilan at maglan tungod sa balatian nga gibati sa bata. Ingon na ang Ginoo higala sa dihang ang tao nahulog sa pagpakasala mga kigalaan wa gayud in taon sing katulog ang Ginoo partner. Wa gayud tayo pahulay ang Ginoo sa unsa nga paagi nga ang tao si bisan kinsa wala gid untay malaglag mga kigalaan sa pagkaagi nga siya nagapangitag nagadiyang mapamaagi. Aron sa na mga kigalaan masakto kon mahiluna ang tao nga iyang gibuhat tungod sa pinagising dagway o tungod sa iyang gugma mga kigalaan. Ug na igala ang kahimtang sa atong Ginoo nga sa pagkaagi nga ana gid siya dako nga handom magilaan nga ang tao dili mahilayo kaniya. Ingon pa sa uban nga sinultian magilaan mingaw ang langit kung wa kita higala nga ang Ginoo dili gid taon magkalipay nga wala kita higala. Nabuot pa sabot sa kung naapay bidlisiw sa kabuntagon nga makita sa atong kasing-kasing din ang Ginoo magilaan magapadayon sa pag gukod ka nato higala sa pagkaagi nga gigukod kita pinagi siyang gugma magilaan sa pagkaagi nga kung asa man tamo adto magilaan ang Ginoo magapangita kanato aron kita mapabalik nganhi o kung ngadto kaniya magilaan. So mo kana ang gihimo ni higala ug mo kana usab ang koneksyon sa atong hisgutanan nga naisgutan na sa akong partner magilaan atong mga pangutana nga atong hisgutan karon higala nga may kalambigitan kung giunsa kung unsa ang handom sa atong Ginoo alang sa tao og siya nagapangitag paagi aron nga siya maang tao masakmit gikan sa iyang kahimtang magilaan pabalik nato kaniya. Ibalik kong balik sa partner magilaan. Daghang salamat. Okay, so mato ta mga kigalaan sa unang part sa atong pagtuon. Ang pag-isgot may tungod sa ngalan sa Dios. So una nga atong pag-isgutan nga ngalan kining ngalan nga
YHWH partner. Yes. Hubad sa uban nga Yahweh. Ang naupo sa uban nga translation, gi-combine nila ang mga kuan sa Adonai, gihimong Jehovah. So sa English mga kigalaan na ay part diha nga kini nga pulong mga kigalaan gi-translate nga I am partner. I am. Yes. Mao bitaw nga sa diha si Ginoong Hesus ni sulti nga ako man giingnan dahil siya sa mga tao nga nagapasipala ning tawana kay nagaangkon nga Dios siya nga siya nga ang ngalan niya mao ang ngalan sa Dios. So mo na siya makigalaan kay kining pong I am or ako man, ako mao kana siya ang ngalan nga gigamit sa Dios pag introduce iyang kaugalingon. Adun sa Hebrew nga pinulungan aduna kini upat ka mga litra partner. Mo na siya ang Y sa ilahang pagbasa ni Yod He Waw He mo na ilahang kuan mo na kung makadungog ka na pasabutan na YHWH na siya Yod He Waw He. So gibasa sa uban nga Yahweh, sa uban Jehovah. Apan atong timan-an mga kigalaan, wagi usa nining kabaguan nga kapanahunan nga nasayod unsaon na siya paglitok partner. Bisan gani ang mga Hudiyo, wa sila kibaw unsaon paglitok. Ang nakadungog og nakahibaw ra gud ani unsaon paglitok an unta mga kigalaan, ang katong mga katawhan sa Dios, katong mga Israelinhon nga didto sa kamingawan, panahon nga gihatag sa Dios ang iyang ngalan. Apan katong mga tawhana nangamatay mga kigalaan, wa gani kaabot sa yuta nga saad, duha lang ang nahabilin. Wa gani kasuod si Moises. Ang nakasuod ra si Josue og si Caleb mga kigalaan. Sa original nga gikan sa Ehipto nga moadto sa yutang saad sa Kanaan. So walay nasayod sa original ani mga kigalaan. Ang usa sa rason nga nung walay nasayod unsaon ni siya paglitok tungod sa ikatulong nga sugo partner. Dili nimo pagagamiton ang ngalan sa Ginoo nga imong Dios sa pagpasipala. So aron nga dili nila magamit sa pagpasipala, dili na lang gud nila gamiton mga kigalaan. Mo nang kanabang ingon pa para safe sila, di sila makasala, di wala na gud nila gamita. So muna nga sa atong kapanahunan mga kigalaan, gi-derive na lang nato kung usaw na siya pag litok, naghimo tag kaugalingon nato nga mga version ug tungod niini daghan pud ang nanunga. Mao ni siya ang Yahweh. Nakoy nakita niya Biblia nga Bisaya nga nagamit og Yahweh, naapoy nagamit og Jehovah. Dire sa kini siya nga hubad, maayong balita nga hubad, ang gigamit partner Ginoong Dios. So pero all caps ang Ginoo, all caps nga kuan. Buot pa sa aron pagpasantop nga kana siya Jehovah na siya mga kigalaan. So mao na ang ngalan na sa Dios. Si Apostol Juan naga-translate niini diha sa pinadayag ngadto sa pulong matud pa who is and who was and who is to come. Gikan sa pong maguni siya partner nga Hebrew nga kana siyang gihubad pud nga I am, buot pasabot ani mga kigalaan pero ang ihagong original nga kuan is iyang form partner is to be. Kanang to be murag kuan siya pinaka basic na siya sa kanang nga diha natamo kanog is, was, are, mga ana ba nga kuan. So kuan siya
nagapasantop siya og daghan nga mga tenses. So pwede siya gahubaron nga diha na kani adto o pwede pong ino nga naa karon o umaabot pa. So ingon ni ana mga kigalaan. Og kini nga ngalan mga kigalaan nagapasantop sa iyang pagka walay katapusan. So nga ang Dios mga kigalaan is the eternal one. So wala siya sinugdanan. Ang tag eternal dili lang nga way katapusan partner kundi nga wa po'y sinugdanan. Yes, amen. So unya ang gipasantop ni ining iyang ngalan mga kigalaan kining I am nagrepresent ni siya sa iyang una as pagka self-existent. Ang sa ato pa way naghimo niya siya ning tungara siya iyaha mga kigalaan gani ang iyang pagtunga di po ta kaingon nga naay panahon sa atong universo nga walay Dios. O kuan na siya daan. Diha na daan ang Dios mga kigalaan. So sao natog pasabot ani ang Dios ray na kuan na ni mga kigalaan. So ang iyang ngalan naga-imply sa iyang pagka-eternal. Eternal ang iyang kagikan dili nato siya matrace sa dapita nga part sa kakaraanan ug dili pud na maingon nga asa siya kutob sa mga panahon nga umalabot. So nga sa ato pa eternidad mga kigalaan nagapasantop sa iyang kinaiya sa pagka walay katapusan. Ug ikaduha nga punto ang iyang pagkagamhanan, ang iyang iyang soberenya, ang iyang gahom mga kigalaan ibabaw diha sa kanang tanan nga mga pahina sa atong kasaysayan, tanan nga mga katuigan. So nga sa ato pa kung samtang naay panahon mga kigalaan naay Dios. So mo na siya ang bote pasantop niini. So kining pong I am. So wala siya ma-compound sa usa lang ka tense mga kigalaan nga ta past o present or future kundi nagkuan niya gigakos niya tanan niya kapanahonan gikan sa past hangtod sa future mga kigalaan. Og si Moises nagagamit ni ini nga ngalan sa sa iyang pakig-istorya sa iyang pagsaysay may tungod sa pakig-istorya sa Dios ngadto sa tao nga si Abraham. Ato kini mabasa sa Genesis 15 bersikulo 7 nga matud pa dinhi mga kigalan, ako mao si Jehovah. So ang ngalan niya gibutang mga kigalaan Jehovah unya na ay sugod nga ako mao. Ang iyang unya sumpay nga nagkuha kanimo sa sa mga kalihanon aron nga ihatag ko ang imong nga imong panulundon kining yutaa. Kining form mga kigalaan nga I am dinhi wala siya ang iyang tense bitaw partner mo na atong gipasabot ganiha nga kuan mo tan-aw bitaw kan sa dictionary di ba kabantay ka sa dictionary kung mo hisgot gani og verb pinaka-base gyud na siya. Pinaka-basic nga verb mo entry diha sa kasagaran sa mga dictionary. So mao po ni siya ang kuan dinhi mura ni siya B-form ba? B-form sa nga mo take siya bisag unsa nga kuan mo pwede siya makuan gamiton nato kung depende sa structure o kani siyang tenses nga atong gamitan pwede nato ikuan nga is, was, where o are nga sa ato pa present ang mga kuan. So mao na siya mga kigalaan. Pero ang iyang pagkasuwat nga to is B-form siya mga kigalaan nga kuan. Nga pwede siyang mo sakop sa distant past or distant future. Pwede usab sa presente mga kigalaan. Og niini mga kigalaan gipadasig kita nga
sa usa ka kamatuoran nga ang ngalan sa Dios adunay kahulugan. O ang iyang kahulugan ang kahulugan sa iyang ngalan mga kigalaan mao nga kasaligan ta. Kasaligan siya sa tanang panahon. Dili lamang sa atong past, dili lamang sa atong present, kundi lakip na usab mga kigalaan sa atong future. So ingon ni ana ang Dios, bisag asang dapita sa kapanahunan o katuigan sa atong kalibutan, ana ang Dios. So dili lang katong giingon nga ang Dios makita bisag asang dapita sa yuta, ilalom sa yuta, ilalom sa tubig, kundi bisang unsang panahuna sa atong kapanahunan mga kigalaan, ana ang Dios. Busa kasaligan nato siya. Partner? Daghang salamat partner. Gani magilaan kini nga ngalan nga gigamit sa atong Ginoo mga kigilaan nga YHWH mga kigilaan. Sumalas gisol sa akong partner nga Yod He Why He amo to partner. Yod He Wow He. Wow He. So kana magilaan gani atong mabasa higala sa tibok nga Old Testament magilaan. O bisan pa sa Old Testament kay sa New Testament partner na naman sa Greek partner nga language, di ba? O kumakini maglaan ng pagkabalaan sa ngalan sa Ginoo. Sumala sa gisul sa partner maglaan nga usak kini nga nganong dili pod tugutan sa atong Ginoo nga iyang ipadayag. Ang ngalan niya manggilaan tungod kay aron nga mapreserbar ang pagkabalaan nini sa pagkagi nga di kita mo gamit niini nga ngalan sa pasipala mga gilan. Ug gani mabasa ni nato ang YHWH mga gilan nga gitranslate sa Lord o God sa King James Version. Bisan ba sa King James Version ni gala 6,828 ka mga higayon ni gala nga gisulat kini sa tibok nga sulat sa Hebrewanon o kun sa sa balang kasulatan mga gilan. Og kining ngalana sumala sa gisul sa partner mga gilan adunay usa ka dako nga kalambigitan sa iyang kinaiya mga gilan. Og gani kung atong tanaw ni gala unsa ka mga gilan kung ikaw makadungog o maghunahuna sa ngalan nga Yahweh partner. Kung ikaw maghunahuna partner sa ngalan sa Diyos o kung Yahweh o kung God o kung unsa kaha mga kigalaan ang masantop dahil sa imong una-una kung imong madunggan ka ng pulong nga higala. So, kini ba mga kigalaan nagisgot ba nga ang atong masantop dahil sa atong una-una gugma ang pagkamapunguron o ang ati manunon sa atong Diyos mga kigalaan o kung base na inoon ang atong kahadlok o ang pagka-stricto niya o ang pagkadisiplinado niya mao mo santop sa atong una-una. Nga gani mga kigilaan atong inumduman nga ang ngalan nagapresentar ka na siya higala og dako nga bili sa kaning panahon maglaan nga kanang ngalana nga gitawag sa usa ka tawo og labaw sa tanan sa Dios maglaan nagapresentar ka na siya sa iyang kinaiya higala. Gani adunay 90 maglaan kapin ka mga nakadiyang ngalan sa atong Dios maglan. Ang matag ngalan niya na adunay gipasabot higala nga kinaiya niya maglan. Og ikaduhang bahin maglan og mawang El Shaddai ikaduhang atong hisgutanan maglan sa naisgutan naman to sa akong partner ang YHWH maglan nga siya kaniadto karon ug sa malabot maglan nga wa gyud sing barrier gani partner mao ginang kanabang pangutana partner nga di gid nato matugkad partner o dili nato makuan kung unsa gid ang gipasabot sa Yahweh mga gilan o kung kay ang Hebrewanon magud mga gilan wa man na sila bawel partner di ba partner wa sila bawel consonant ra gid na tanan nila mga sinulat mga gilan pabali pa gyud so kana igala apan ang Ginoo magilaan sa bagong langit bagong yuta o bisan pa dito sa langit sa kalibo ka tuig pwede na nato magilaan mapangutana sa Ginoo kung sana pero higala dayag og tin-aw ang balang kasulatan alang niya na magilaan
kung unsay gipasabot sa ngalan niya higala. O kadua, mao ang El Shaddai mga kilaan nga gipasabot God Almighty mga kilaan. O kung ang Diyos nga Yahweh nga makagahom sa nga tanan. O kani mga kilaan, ato ning mabasa sa Genesis Kapitulo 17 versikulo 1, ang una nga paglitok mga kilaan kung paghisgot may tungod sa pulong nga El Shaddai mga kilaan. Ingon pa diri, og sa may panigon si Abraham nga kasyaman og siyam katuig mitungha kaniya si Jehova. YHWH ni siya diri mga kilaan, pero sa atong pinulungan gi-translate na siya sa Yehovah o Yehovah mga kilaan. Guaron mako na nato sumala sa Septuagint ni partner, di ba? Septuagint nga translation partner ang Jehovah. O ganiya mitungha si Jehovah og mingon kaniya, ako mao ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa tubangan ko og magmahingpit ka. Diri mga kilaan dimension ang El Shaddai mga kilaan. Ang El Diyos og ang Shaddai mga kilaan makagagahom sa nga tanan. Og dinigala na padayag kung unsa mga kilaan nga ang Diyos nga makagagahom sa nga tanan, nga lahi siya mga kikilaan sa lain nga mga Diyos mga kikilaan, tungod kay siya ang pinakalabaw kung adunay Diyos sigala nga mitumaw mga kikilaan, siya ang Diyos nga makagahom sa nga tanan, og diha pinagi kaniya higala walay lain nga Diyos mga kikilaan nga sama kaniya. O gani mga kikilaan kung ato ning tunan ng ang kaning El Shaddai mga kikilaan, ato ni siyang mabasa higala o kung kaning ang pulong mga kikilaan nga Diyos nga makagahom sa nga tanan, ato nang mabasa higala sa nakadiya nga mga bahin gani mga kikilaan. So ato sa mabasa ang diha sa Isaiah Kapitulo 13 versikulo 6, nagaisgot ni siya mga kikilaan. Isaiah 13 versikulo 6, nga sama nga pulong mga kikilaan, managdangoy-ngoy kamo kay ang adlaw niyo badol na, kini moabot ingon nga paglaglag nga gikan sa makagagahom. So ang Shaddai mga kikilaan kun Almighty naisgutan usab dinhi, bisan tuod dili kita kahigala maka tino gyud sa pulong niya nga Shaddai mga kikilaan, apan napadayag kung unsa ni siya ang Shaddai kun Almighty gala nining mga bersikulo bagani sa Joel sa Banggilan ingon sa diri, alaot ang adlaw kay ang adlaw ni Jehovah dol na, og ingon sa usa ka paglaglag gikan sa magahom moabot kini. Mabuot pasabot Banggilan ang God Almighty kun El Shaddai higala nagahisgot mga kikilaan sa iyang pagkagamhanan nga laway sama kaniya mga kikilaan nga kagamhanan sa pagkaagi nga siya lamang ang angayan nga mudawat miya nga ngalan mga kikilaan, tungod kay sumala sa pagpadayag sa balang kasulatan, ang Diyos mo'y nagbuhat sa tanang butang sa langit sa yuta sa dagat og sa tanan nga tuburan sa tubig. So kana igala nagaingon mga kikilaan nga iyang gipa dayag ang iyang kaugalingon ngadto kang Abraham higala. Partner, mao ni nga itong bantayan partner, kay ang dili kasaligan ang tao kung dili magpaila kanimo partner usa. Diba? Ingon na higala. Ingon nga si Abraham ang Dios magilan nagpadayag kung niduol kang Abraham higala kung nagpaila-ila kang Abraham, iyang gipaila-ila ang iyang kaugalingon magkigilaan nga siya ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Nga buot pasabot higala sa diyang nadunggan ni Abraham nga ang nagtawag kaniya usa ka Dios nga makagahom sa nga tanan. Din higala siya bisan tuod kung atong basahon higala ang Hebrewanong Kapitulo 11 maglaan, si Abraham wala kay balo kung kung asa siya padulong higala, apan iyang nailhan kung kinsay nagtawag kaniya, tungod kay ang Dios mismo higala nagpadayag siyang kaugalingon sa Kapitulo 17 sa Genesis versikulo 1 nga siya mao ang Dios nga makagahom sa nga tanan. Lumakaw ka sa tubangan ko og magmahingpit ka. Ang ngayan higala nga atong mailhan ang Dios mga kilaan
dili sa iya lamang ngalan kundili sa ngalan nga di nagpadayag higala sa iyang kinaiya manggilan. O kung kita higala makaila sa atong Dios nga atong gilagaran, dili lamang sa iyang ngalan kundili sa iyang kinaiya nga mao'y nagrepresentar kung gipresentaran sa iyang ngalan manggilan, makahibalo kita nga siya ingon nga siya Dios nga maggawom sa tanan, siya kalsaligan sa tanang panahon manggilan. Gani atong mabasa sa bigala sa Genesis Kapitulo 35 mga kiglaan, ang may tungod sa mga leksyon nga di natong mailhan usab bigala, madugang nga ng atong pag-ila sa iyang pagpaila sa iyang kaugalingon, ingon nga Diyos nga magagawom sa tanan. Genesis Kapitulo 35 mga kiglaan, versikulo 9 hangtod sa 11, nagahisgot diri mga kiglaan. Ingon diri, og ang Diyos mitunga pag-usab kang Jacob sa pagbalik niya gikan sa Padan-aram, og siya gipanalanginan niya. Og mingon ang Diyos kaniya, ang imong ngalan si Jacob, dili na paginganlan ang imong ngalan nga Jacob, kundi si Israel nga mao ang imong ngalan, og siya ginganlan sa iyang ngalan nga Israel. Og mingon ang Diyos kaniya, kung mao ang Diyos nga maggaom sa nga tanan, mabungahon ka og magdaghan ka, usa ka nasod og pundok sa mga nasod, magikan kanimo, og ang mga hari magikan sa imong mga hawak. Nga buot pasabot tigala nagapadayag ang Diyos diri ngadto kang Jacob mga kigilaan sa pagkaagi nga siya mao ang Diyos nga makagahom sa nga tanan, og maoy naghatag, nag-usab higala, nag-usab sa ngalan ni Jacob ngadto sa Israel, ingon nga siya mga kigilaan nagmadaogon sa Diyos og sa tao magilaan, busa dili na siya Jacob nga maoy kawatan o kung aning kawatan ba na partner ang kuan ni Jacob partner o mangingilad o tricky nga kigilaan, kung dili nga gihimo na siya higala nga Israel, ingon nga ang buot pasabot nagmadaogon uban sa Dios og sa tao mga kigilaan. Nga diri nagkapadayag ang Dios sa iyang kaugalingon sab nga siya mao ang Dios nga maggahom sa nga tanan magilaan. Og ang pulong o kunang ngalan nga El Shaddai higala nagapadayag usab siyang kaugalingon sa nagkadiyang pamaagi magilaan, bisan pa sa atong panahon karon magilaan, apan ng atong pagsinati sa atong Dios magilaan nagadepende bisan tuod ang Dios nagapadayag siyang kaugalingon higala, apan magilaan dili ka na matuis kung kana nga ngalan nagapadayag sa iyang kinaiya magilaan, bisan tuod kita nga tao higala usahay masay pa nato pagsabot o kung pag-ila ang kiniiya sa Dios sa pagkaagi, tungod kay kita magilaan adunay mga kasinatian nga usahay higala nakapasubo kanato sa pagkaagi nga usahay ang Dios nga nagapadayag sa iyang kaugalingon sa iyang kinaiya diya sa atong kasinatian usab unta mga gilan, apan nagadepende sa atong pagdawat ang atong ang iyang sa atong pagdawat ang atong kasinatian nga siya nagauban maglan, apan naka-remember ba ka kita higala o nga nakasinati ba ka ta nga ang ngalan nga El Shaddai o kung ang Diyos nga makagawom ato bang nasinatian maglan sa atong kinabuhi, ingon nga siya mao ang Yahweh mga gilan o kung Jehovah o kung ang dako nga ako mao ako maglan, handom usab niya higala nga ato usab siyang mailhan sa iyang pagka-Diyos nga makagagahom sa nga tanan, nga handom niya higala nga siya magpaila ka nato maglan, kay diha sa pagkaila nato sa iyang kinaiya, sa iyang pagkahalangdon maglaan, sa iyang pagkagamhanan, din kita higala musalig ngadto kaniya maggilaan. Hopefully higala nga kita makahinumdum kung unsa sa mga panahon sa atong kinabuhi nga atong nailhan ng atong Diyos nga siya Diyos nga makagawom sa tanan magilan. Ihalik hata kong balik sa akong partner. Salamat. Okay, so mao na siya mga kigulaan ang duha ka ngalan sa atong Dios. Ang una Jehovah o kun Yahweh, sumala sa naglain-lain nga mga hubad. Apan gi-introduce ang iyang ngalan mga kigalaan
gamit ang be form nga I am, or nga nagpasantop mga kagalaan sa iyang pagka existing one, pag nga naga-exist siya sa atong kalibutan sa tanan nga kapanahunan. So atong timan-an mga kagalaan nga ang pulong El Shaddai o ang ngalan sa Dios nga El Shaddai nagkahulugan nga Dios nga gamhanan or gamhanan nga Dios. Kung atong tan-awon ang Biblia mga kigalaan ngadto sa nagalanlain nga mga hubad, akong gitan-aw dinhi sa New Heart English Bible, ingani ang pagkasuwat. Lahi ang akong na-open. Genesis 17:1. Sa New Heart English Bible, ingon dinhi, when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abram and said to him, I am El Shaddai. Walk before me and be blameless. So El Shaddai, nya na footnote mga kigalaan nga ilang gibutang nga gikan sa Hebrew, ang Hebrew nga Shaddai appears to be derived from Shaddayim. Sa ato pa breast, dughan. Figurative for abundant provision. So niini mga kigalaan atong masabot nga ang kanampong nga El Shaddai nagapasantop mga kigalaan sa usa ka Dios nga madagayaon sa paghatag. Kay kana bang maingon ta dako ang dughan bitaw, kana dako kay ang dughan ang tawhana sa pagtabang. So ang Dios, the Almighty God, okay ning daghanon nga tao, partner maingon ta kana kusgan kay nga tao por tanawag rin ng dughan niya. Pero ang pinaka-uyukan gud ay niya mga kigalaan naga-emphasize sa gamhanan sa Dios sa pagtabangan ni kanato. Gani kung atong tan-awon ang emphasis din mga kigalaan, atong makita ang pinaka-uyukan nga ideya mao nga ang Dios gamhanan in contrast sa pagkamaluyahon o pagkahuyang sa tao. Kini nagapasantop sa punto mga kigalaan nga tingali atong gitan-aw alang sa tao, ang tao walay mahimo apan alang sa Dios ang tanan mahimo. Sa konteksto mga kigalaan ni Abraham, si Abraham 99 na good partner. Nagpaila ang Ginoo nga mao na unya gisaran siya, ikaw mahimo kang amahan sa dako nga nasod. Alang kang Abraham, kini imposible partner. Gani akong gitan-aw ni dining Genesis nga kuan, ang rason nga nung giatagan si Isaac og ngalan nga Isaac, tungod kay sa diha nga nagistoryahay si Abraham og ang Dios, ang iya asawa tuwa sa likod naminaw. Pagkadungog niya mga kigalaan nga giingnan si Abraham sa Dios nga mga naka mahimo kang amahan sa kuan dako nga nasod, purti nga gik-ik og kinatawa ni Sarah mga kigalaan. Og tuod man mga kigalaan sa diha nga nanganak siya, ang iyang anak mga kigalaan ginganlan niya og Isaac. Usa may kahulugan sa pulong sa nga niya nga Isaac mga kigalaan. Sa Hebrew ang pulong Isaac nagkahulugan og nagkatawa siya. So kini mga kigalaan nagpasantop nga sa pagpili ni Sarah sa pangalan, gihimo niya ang iyang anak nga handumanan sa iyang initial nga reaction sa dayang naingon ang Ginoo nga makaanak iyang mga asawa. So mo na siya mga kigalaan. Dinhi usab atong makita nga diha pa lang sa akong gisulti ninyo mga kigalaan sa paghatag og ngan ngadto kang Isaac, tungod kay ang iyang inahan sa diha nga gipahibaw sa Ginoo nga manganak siya ning katawa mga kigalaan. So gatagan siya
ngalan nga ang kahulugan nagkatawa siya. So mo ni atong timan-an ang mga ngalan sa katawhan dito sa Sidlakan, dito sa Jerusalem ug dili lang diha kundi sa palibot pagud partner nila, ang mga ngalan nila dunay kahulugan. Maumbita na mga kigalaan nga sa diha nga sila ni Daniel bitaw sa lihang nabihag sila ngadto sa Babylonia unsa may gihimo sa ilang kaaway. Pangilisan nila na. Gipang-ilisan ang ilang ngalan. So nahimong Shadrach, Meshach, Abednego ug ang usa Belteshazzar kang Daniel. So og kini mga kigalaan adunay mga kahulugan usab. Ilang kailisan ang mga ngalan kay ang Daniel partner dunay may kahulugan. Di ba? Ang kanang El diha God. So nga sa ato pa dili nila gusto nga sa ngalan pa lang kanunay nang sa pagsangpit pa lang sa kang Daniel kanunay nang malakbitan ang ngalan sa Dios mga kigalaan. So tungod kay mao ni ilang batasan dito sa Sidlakan nga part ang mga ngalan doon nagyoy mga kahulugan. Gani kay bawon puta atong mga ngalan partner doon ang po'y kahulugan. Usahay dili na kaswito sa kahulugan sa atong ngalan tungod kay dili original nga ri partner ba ang mga kuan. Pero ang ako ngalan kay naaman sa Bible unya Hebrew man ang iyang original so kay mao pug ko unsay kahulugan. Muna siya nga kuan mga kigalaan. Ariel. Unya El, di ba partner? Sa manang El. God. Ambot pasabotan na ako nga mga kigalaan, the Lion of God. Wow, amen. Ug kana nga ngalan mo gihatag sa Dios sa Jerusalem. Ariel. Pero gay kuan ba kanang kung tan-aw na to ang iyang konteksto, murag dili maayo siya nga kung kay pagbadlong man basahon nato ang teksto ba pagbadlong nga to sa kuan pero kuan siya mao siya poetic name for Jerusalem mga kigalaan. So mao na siya ang mga ngalan sa karaang panahon dunay mga kahulugan. Gani sa pag eskwela na akong partner, gisgutan na siya nga ang mga ngalan tulo ka klase pero tungod sa kadugay na ba nakalimot na ko kung kuan. Naigitawag nilang nomina propria, naigitawag nga nomina essentialia. Kanang nomina propria kung sa ato pa na nga pinulo nga sa English pa na siya proper name. So ngalan niya. Pero naapoy gitawag nga nomina essentialia, bot pasabot essential name. So, og kana mga kigalaan nga ngahan, gibase na siya kung unsa nga klase sa kinabuhi ang iyang gikinabuhian. Ug mao ni siya ang nahitabo kang Abraham. Giilisan ang iyang ngahan gikan sa Abram padung nga to sa pagka Abraham in connection sa saad sa Ginoo. Ang Ginoo nagsaad nga unsa mahitabo niya mahimo siyang amahan sa usa ka dako nga nasod ug tungod niya na mga kigalaan giilisan ang iyang ngan gikan sa Abram nga ang bot pasabot aning Abram nindot ba yung tangalan partner kay bot pasabot dinaig nga amahan. Wow. So pero kanuna siya nagdala sa iyang ngan nga dinaig nga amahan pero wa si anak. Unya giilisan sa Ginoo mga kigalaan gihimo nga Abraham bot pasabot amahan sa kanasuran. Amen. So dili lang siya mahimong dinaig nga amahan mga kigalaan kundi gusto sa Dios nga mahimo gud siyang amahan sa kanasuran. Mo na giyatagan siya ngan nga Abraham. So ang ngalan mga kigalaan adunay kahulugan ug kung tan-aw nato dinhi mga kigalaan sa pagsangpit pala nga daan sa iyang asawa ngadto kaniya nga Abraham kanunay na maunduman ay ang saad sa Ginoo mahimog gud kong amahan sa kanasuran. Amen. So kay kana man maoy kahulugan mga kigalaan sa iyang ngalan nga amahan sa kanasuran. Wow. Amahan sa usa ka panun sa katawhan. So mao na kana ang iyang ngalan adunay koneksyon sa saad sa Ginoo ngadto kaniya nga mahimo siyang amahan sa kanasuran.
So kung atong tan-awon ang Biblia mga kigalaan, dunay daghan nga mga pangilisan ang ngalan. Usa na gani itong naisgot na sa akong partner ganiha nga si Jacob partner. So gikan sa Jacob, giilisan ang iyang ngalan. Ang Israel. gihimo nga Israel. Ang rason nga nung giilisan ang iyang ngalan, gihimong Israel tungod kay siya nagmadaugon. Ingon pa diya sa Genesis 32 versikulo 28, nakigbugno siya sa Dios, partner. Yes. Ug nagmadaugon siya. Tungod ni ana ginganlan siya Israel, mga kigalaan. Unya napay kuan din si Joseph gihatagan sa glain nga ngalan. Kay ba mo kung sa ngalan gihatag ang Joseph? Safnat paane. Paane usa ka kuan ni basa. Kuan ngabot pasabot mga kigalaan, a revealer of secrets. Oh, yeah. Tungod sa iyang kuan, di ba sa dihang ni adto siya sa iyang kuan before siya gidakop, giingnan siya iyang kuan, iyang mga igsuon, nagistoryahan iyang mga igsuon ingon, di ana po nang kuan ay magdadamgo. Oo. Kay kasagaran mga kigalaan, pakitaon siya damgo sa Ginoo niya, iyan ang ipadayag ngadto sa kuan. So unsay mga tinago iyang ipadayag mga kigalaan. So muna gidawag siya ga kini siyang padayag sa mga sekreto. Si Naomi, gilisan ang iyangan, di ba partner? Yes. Tungod, ambot po ni ang kersinatian for partner kay nimbiya sila sa Jerusalem kay naay gutom. Niadto sila sa katong yuta nga ilang gipuy-an. Pag-abot nila nga to, na po gutom. Balik na po sila sa Israel. So, mo na mga kigalaan nga ang iyang ngalan, iyang giilisan. Ingon pa niya nga to sa iyang daughter-in-law. Ingon siya nga sukad karon ay nako tawag ga og Naomi, tawagan nako og Mara. O unsa may bot pasabot anang Mara? Kapaitan mga kigalaan. Bitterness, pait. So kaya ang iyang kinabuhi kanunay lang pait mga kigalaan alang kaniya. Unya atong gisgutan nga ang ngalan ni Daniel giilisan, gihimong Belteshazzar. Nganong gusto magud sa hari sa Babylonia nga ilisan ang ngalan ni Daniel. Gikan sa Daniel mahimong Belteshazzar. Ang rason mga kigalaan tungod kay Marta atong gisgutan nga dili nila gusto nga madunggan kanunay ang ngalan sa Dios sa pagsangpit kang Daniel. Ang ngalan nga El o Elohim, mao na siya ikuan. Apan ang gusto nilang madunggan mao ngalan sa ilang Dios nga si Bel. So man giganlan nila Belteshazzar nga ambot pasabot Bel protects his life. So ang ilang Dios nga si Bel manalipod sa iyang kinabuhi. So mao na siya mga kigalaan. Nga sa ato pa ang Dios nagahatag og ngalan ngadto sa mga tao. Ang tao naghatag og ngalan ngadto sa tao, depende sa ilang kaagi, depende sa ilang kasinatian, depende sa ilang sitwasyon. Nining puntuha mga kigalaan, ang Dios nagahatag ang Abraham og bag-o nga ngalan tungod sa bag-o nga role nga iyang paghahuptan mga kigalaan. Amen. Nga mao na ang atong gituhuan karon nga siya maoy mahimong dili lang amahan sa mga nasod partner, mahimong amahan sa pagtuo. So, nasa ato pa, amahan sa kana siyang religyoso o espirituhanon nga nasod. So, mo na siya ang kuan mga kigalaan. Siya may mahimong amahan sa saad. Kay ang kita nga mga katawhan mga kigalaan nga ning dawat sa Ginoo, kita may mga katawhan sa saad. O ang atong nahimong amahan mga kigalaan mao si Abraham. So diha tungod ni ining pagkaamahan niya mga kigalaan sa usa ka dako nga nasod o ang saad ang kasabutan usa ka kasabutan man nga dayon mga kigalaan. So nga sa ato pa ang Dios niini nga saad usab ang Dios
adunay saad nga ang kaliwatan ni Abraham iyang i-preserve mga kigalaan. So atong makita ang kamay nung danon nga ang katawan sa Israel mapahigawas gikan sa kaulipnon sa Babylonia, at nahisgutar ba nato sa Daniel, nabihag sila sa Babylonia, nabihag sa kaaway, apan importante alang sa Dios nga ay uli sila. So nag-anoint siya og usa ka tawo nga lagsero partner nga ginganlan na niyang daan wa pa gani matao, unya iyang kuan nga pinaagi sa iyang gingharian nga Persya, ang katawan sa Israel mahiuli nga to sa kani siyang nasod, aron nga diha niini nga nasod mga kigalaan matuman ang saad sa Ginoo diha sa mga tagna nga mahimugso ang Mesiyas, aron nga human magpabadlong ang katawan sa Israel, ug kung moabot man gayud nga isalikway sila sa Ginoo, apan adunay lain nga mga pundok mga kigalaan nga may mugso diha sa saad, ug kini mao ang katilingban nga Kristohanon. So mo na siya ang kuan mga kigalaan nga sa ato pa dinhi niini nga saad atong ikadugtong ang atong kaugalingon mga kigalaan. Kay partner, Daghang salamat partner. Gani magilaan na unsa ka igala kung atong ngalan partner ingnon tag stupid partner. Pastilan yung taon partner. Stupid. Anaong ka o kung ugly. English lang ni nato partner. oh narabay ugly bete. Bete lang piya. Right partner. Mo na magilaan nga atong bantayan nga atong pagngani bisan tuod gitawag na nato karon ni gala, kung gitawag ta karon o kung mitawag ta sa uban nga ugly o kung stupid magilaan, base noon gani gala kami nga mga nasa edukasyon magilaan, usa sa mga gikinahanglan namo nga bantayan mao kining pag hatag og title ngadto sa bata magilaan, tungod kay nakibaluta nga kung ang bata makadungog niya na permi, sigurado gid partner nga makinabuhi na niya partner. Gani mo usahay magilaan musulti na gid taon ng ang taon magilaan ang makadungog nga ingunanin mo gid ko. Mao may gisulti ni mama, mao may gisulti sa akong maestro, mao may gisulti. So mao na gini di ba partner? Bogo gini mo. Bogo gini mo. Gano nga mukan man nimo nga bright ko nga bogo magi ko. Di ba? So iyan na nang makinabuhi magilaan ang imong gitawag niya. So, ingunan na igala. Apan ng Ginoo magilaan sa diyang siya mutawag sa tao igala. Sa bag-o nga ngalan, iya ka nang gi-encapsulate ang usa ka butang higala nga diha pinagi na ng bag-o nga ngalan. Iya mga kigilaan madaladala kung unsay gisaad sa Ginoo alang kaniya magilaan. Ubusa bisan si Abraham. Kung atong tan-aw ni gala kung pila edad ni Abraham sa diyang siya gitawag mga kigilaan, atong makita igala nga dili pa siya 99 mga kigilaan, og gani pipila na ka mga dekada igala ang milabay usa pa mga kigilaan natuman ang saad sa atong Ginoo. Apan mga kigilaan iyag yung gibutang sa ngalan ni Abraham, sakang Abram kanhi ngadto sa Abraham mga kigilaan nga bisag unsang itabua sa tanan samtang buhi pa siya makainundong kanunay sa saad sa Ginoo tungod iya manggidala-dala mangkilaan. Mao ka na higala ang importante mga kigilaan sa kung unsa ang gisaad sa Ginoo, gani iya pagid ka nang ipatin-aw sa kanato mga kigilaan sa pagkaagi nga kita bisan pa kang Abraham gipadala ang iyang saad diha sa usa ka ngalan mga kigilaan nga sa alang kanato igala daw lisod sumalas gisulti sa akong partner ganina, alang sa tao murag lisod mga kilaan, apan alang sa Dios walay lisod igala, walay imposible maglaan. O gani mga kilaan sa aduna niya ta karon mga kilaan sa covenant stages akong patinawon niya nini ang akong partner kay balo ko igala nga daghan gid say maisgutan niya ni mga kilaan. Apan ako ning pa abli mga kilaan sa dihang gitawag si Abraham igala sa Genesis kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2,
nagaingon diri magilaan si Jehova og si Jehova mingon kang Abram, pahawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaubanan og sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong iga pakita kanimo, og akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod, og ikaw pagapanalinginan ko og pagapadakuon ko ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. So dinhi magilaan atong mabasa dinhi nga ang Dios sa unang higayon nagapadayag o nagapakita ngadto kang Abraham og iyang tawag siya higala gikan sa ilang lugar magilaan nga mupahawa siya didto higala. O gunya mga kigilaan muadto sa siya dapit nga din wala sa kaibalo higala gani iga pakita pa sa Dios ngadto kaniya mga kigilaan. Og kana nagpadayag nga diin na wala pa sa kakita tungod kay iga pakita pa man sa Dios kaniya apan mga kigilaan si Abraham kung imong tanaw ni gala adunay duha ka stages din ni mga kigilaan nga gipadayag higala. Og ang Dios nagahatag og usa ka command og unya nagahatag kaniya saad. Kanindot partner, ang Dios nagahatag og command mga kigilaan og nagahatag kaniya og saad higala. So ato nang bantayan mga kigilaan nga mga punto tungod kay dinha mga kigilaan nagapadayag kung unsa ang Dios nagapakita sa iyang dako nga pagpadayag sa iyang espesyal nga pakigsaad sa grasya higala. Og of course magilaan usa kini ka grasya tungod kay si Abraham magilaan kung atong tan-awon higala gikan siya sa usa ka panimalay nga diin magilaan nagasimba og Dios higala. Apan na nakita sa Dios diha sa kasing-kasing ni Abraham mao ang kasing-kasing nga masinugtanon mga kigilaan. Og busa diha niya ng gamay nga kasing nga silaw sa bidlisew sa paglaom higala nga siya mahimong iyang kabahin alang siyang plano sa kaluwasan sa tanang mga tao mga kigilaan sa pagkaagi nga siya nakakita sa kasing-kasing ni Abraham nga siya mga kigilaan bisan tuod gialirungan sa usa ka pamilya, usa ka dapit nga di nagasimbag Dios mga kilaan apan siya anay kasing-kasing nga gani higala kung ang Dios wala pa kay balo sa kasing-kasing ni Abraham dili unta siya mga kilaan mohatag og command o kung nasugo higala pahawa ka gikan sa imong yuta o gikan sa imong kaubanan og sa balay sa imong aman og muadto ka sa yuta nga akong igapakita kanimo. Og ikaduha nga parte mga kilaan mao kini ato yung duman higala ang command ang sugo higala nagakinahanglan may involved may kabahin higala sa usa ka pagsulay sa matuod o kun total nga pagsalig ngadto sa Dios mga kilaan. Mao na atong bantayan higala ang sugo naglangkob sa pagsulay sa total nga pagsalig ngadto sa Dios mga kilaan. Og gani mao kanang sa Hebreano kapitulo 11 bersikulo 8 mga kilaan mabasa nato nga wala kay balo si Abraham kung asa siya padulong apan to pinagi sa pagtuo siya misunod mga kilaan mituman higala. Og ningon sa bersikulo 2 mga kilaan ang ikaduha nga bahin higala kay bersikulo 2 og akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod og ikaw pagapalinginan ko og pagadak-on ko ang imong ngalan og mahimo ikaw nga usa ka panalangin. So kana higala sa bersikulo 15 mga kilaan ako kapitulo 15 Genesis kapitulo 15 bersikulo 7 hangtod sa 18 higala dinhi mga kilaan nagapadayag usab sa city mga kilaan nagaingon diri og siya mingon kaniya ang Dios mingon kaniya ako mao si ubang nga nagkuha kanimo sa sa mga Kaldihanon aron nga igahatag ko nga og aron nga igahatag ko nga imong panulundon kining yuta. Og siya mitubag Ginoong Jehova unsay kahibaluan ko nga pagapanulundon ko kini unsa may baluan o kun unsa man ako pagahibalo nga kini akong panulundon. Og busay gala iyang gihatagan si Abraham magilaan sing sugo anaway gala ang pag-approach sa Dios magilaan nagapadayag nga siya nagaingon higala
nga ako mao siyo ba nga nagkuha kanimo sa sa mga kaldihanon aron igahatag ko ang imong panulundon nining yutaa. Ikadua magilan mao ang pagtawag ato mao toy approach sa Dios sigala ngadto sa tao kang Abraham magilan. Ikadua mao ang pagtawag sa tawhanon nga pagtuman magilaan. Kung yung basahon ni Gala verse 9, ingon nga si Abraham naghangyo mga kiglaan nga unsaon man ako paghibalong nga ako ako'y pagapanulundon ko kini. Ingon ni Abraham igala, ang Dios nagingon, magkuha ka, ikuha ako og usa ka nating nga bay sa baka nga tutulo ka tuig og usa ka kanding nga bay nga tutulo ka tuig, usa ka tukmo usab og usa ka kuyabog sa salampati. So kini magilaan mao kini gikuman sa atong Ginoo aron magilaan mapadayag ngadto kang Abraham ang kasaligan o kung aduna gi pakigsaad ang Dios ngadto sa tao diya kang Abraham magilaan ug gani gihatagan pagid siya igala sing command o kung instruction magilaan nga kining tanan gikuha kining tanan og gipikas niya og gibutang niya ang tag sa kapikas nga giakob sa usa ka pikas apan wala niya pagpikasa ang mga langgam. So ang baka gipikas magilaan, ang kanding gipikas sigala. May usab magilaan yes ang kanding o baka gipikas pero magilaan ang tukmo gang kuyabog wala pikasa higala. Kuyabog sa salampati magilaan wala pikasa. Ngoy mao kana ang gisaad sa Ginoo magilaan. Og kini nagapadayag higala nga ang Dios nagahatag og sinyalis ngadto kang Abraham mangkiglaan nga siya mutuman sa iyang mga saad apan si Abraham higala gitawag aron sa padayag sa iyang tawhanon o kuni sa iyang pagkamasinugtanon magilaan. Og ang promise higala natuman mga kiglaan. O gani atong mabasa higala ang Dios nining panahon na magilaan nagapadayag og sa kadamgo ngadto kang Abraham higala. O bersikulo 13 magilaan iyang gipadayag ingon sa panagi sa damgo o kon pananahon ngadto kang Abraham magilaan nga bisan tuod moabot ang panahon nga mahimo ang imong kaliwatan nga mabihag o kun mahimong ulipon sa usa ka nasod nga wala mo nimo hiilhi upat ka gatos ka tuig apan ibalik kura ikaw dinhi nining dapita nga mao ang yuta sa saad magilan ang Kanaan diya igala. So kini magilan nagapadayag kung unsa ang Ginoo kamatinud-anon siyang saad igala og ang gikinahanglan sa tao sa pagsunod sa iyang mga mando mga kilaan ngadto kaniya. Ug ato duman igala nga sa diyang gitawag sa Dios si Abraham siya mga kilaan nakadawat sa grasya mga kilaan sa pagkaagi nga siya ingon nga ang Dios sigala makakita magilaan kung unsay gikinahanglan o kung unsay naa sa atong kasing-kasing og diha niya ng kasing-kasing nga magilaan iyang mapadayag ang iyang grasya ngadto kaniya nga dili takos magilaan alang niya na apan ang Dios magilaan nakita sa usa kasing-kasing nga masigdanon og kanang kasing-kasing masigdanon nagapadayag sa usa ka tawo nga nagahandom sa pagmando sa iyang agalon nga maong Dios mga kigilaan nga iyang nailhan nga magagawom sa nga tanan maghahatag sa tanang butang nga mao ang kaniadto karon ug sa molabot tigala og mao ang iyang gisalig ang iyang kahigulingon og ang iyang saad ang Dios nga nagasaad kasaligan sa tanang panahon. Ibalik ko kung balik sa part na maglaan. Daghang salamat. Okay, so sa covenant mga kailangan gisgutan din nga ang covenant dunay mga stages o kada stages dunay mga parts. Dunay tulo ka stages, kada stages dunay tagtulo ka part. Apan kini nga mga part pareha, common. So kada stages na ay gitawag nga approach, na ay command, na ay promise. Nasa ato pa una nga part mga kigalaan mao nga ang Dios mingduol sa tao, ming offer unya ang kasabutan dunay obligasyon, dunay sugo ug usab dunay saad ang Dios. So
So mo na siya. Ang sa una nga kasabutan mga kigalaan, Henesis 12 bersikulo 1 ngadto sa 3. Ang Dios miadto og misulti kang Abraham. Unya iyang gihatag ang iyang sugo, ang sugo pahawa ka gikan ninyo taa. Ang saad sa Ginoo pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod. So mo na siya mga kigalaan. Pagapanalanginan ka og himuon ka nga usa ka dako nga nasod. Mao na siya mga kigalaan ang saad sa Ginoo. So ay kaduha nga stage, Kapitulo 15, bersikulo 1 ngadto sa 21. Taas-taas ni mga kigalaan apan dinhi ning duol ang Ginoo nagpaila siya sa iyang kaugalingon nga ako ang Ginoong imong Dios matagi ko isgutan nato ganiha mga kigalaan nga nagpaila siya sa iyang ngalan ingon nga Jehova. Ako mao si Jehova. Unya nihatag siya sa iyang sugo mga kigalaan. Ang sugo nga pagdala ka nako og unsa ni kuan ni partner kuan heifer kuan Baka. usa ka nating baka bay nga nati nga bay nga baka. So mo na siya mga kigalaan. Tulo ka tuig ang pangidaron unya dunay usa ka kanding mao gyapon tulo ka tuig ang pangidaron og usa ka tukmo usa ka kuyabog mo ni ang gipang pangayo niya mga kigalaan gipikas-pikas unya taliwa niya nagpakita ang Ginoo. So ang iyang sugo pagkuha og mo na siya mga katong mga hayop nga gipangisgutan nato mga kigalaan. Ang saad sa Ginoo akong ihatag kanimo kining yutaa. So mo na siya ikaduha nga stage mga kigalaan. Sa ikatulo nga stage, Kapitulo 17, mao ni siya ang ikatulong gibuhat sa Ginoo pag palig-on sa pagigsaad aron nga masilyuhan ang kining pagigsaad mga kigalaan. Ang Ginoo nagpaila sa iyang kaugalingon nga El Shaddai, Almighty God. Iyang sugo mga kigalaan mao nga ang tanan nga mga lalaki ni mga anak pagatulion. So diha ni siya sa ikatulong stage sa kasabutan. Unya ang saad akong ihatag kanimo kining yuta ang yuta nga diin ikaw magalangyaw. So kini nga yuta mga kigalaan mo na siya ang yuta sa Kanaan. So dunay tulo ka mga stages aron sa pagsilyo sa kasabutan tali sa tao ug sa Dios. Og kada stages niya mga kigalaan dunay ang Dios mo in-initiate niya ni dool nga to sa tao, ning offer nga to sa tao. Unya kung dawaton sa tao, dawaton niya ang sugo. Og kung himuon sa tao ang iyang part, ang Dios tagsaad nga himuon po niya ang iyang part. So dunay panagtagbo o panag-abot sa duha, mo na siya ang approach. Unya dunay sugo ug dunay saad. So ang sugo mo na siya obligasyon sa tao mga kigalaan. Ang ikatulong nga stage ako nihatagan og gamayng pagtagad mga kigalaan ang kining mahitungod sa pagtuli kay nahimo ba ning issue mga kigalaan labi na may tungod sa mga hintel kay ang mga hintel manggod actually ang timailhan sa Hudiyo ug dili Hudiyo o kon Hebro ug dili Hebro mao man ni siya ang pagkatinuli partner. Kung dili ka tinuli hintel ka ug tinuli ka Hudiyo ka. So mo na siya ang kuan. Mao bitaw na ang kanina sila term nga gitawag og Judaizing. But pasabot nagpaka Hudiyo. Og
ang usa sa kana siyang pamaagi aron nga ang tao mahimong kutan-awon nga Hudiyo siya, bisag actually ang iyang kaliwat dili siya Hudiyo, tungod kay nagpatuli siya. So mo na siya ang kuan mga kigalaan. Kay kung atong tan-awon, ang pagtuli mo ni siya ang ilahang ilhanan sa pagdawat sa kasabutan, partner. So mo na unang nga gituli sila ni Abraham, dayon ang iyang anak nga si Ismael, ug dayon pag kahimugso sa iyang anak nga si Isaac, gituli sa mga kigalaan. So ang 99 anyos nga si Abraham gituli, ug ang iyahang kini siyang anak sa iyang binatunan sa slave sa iyang asawa nga si Ismael, murag 12 anyos aning panahon na, partner, gituli usab mga kigalaan. Kini pagmatuod sa ilang kasabutan. Karon unsa man siya kaimportante ang tuli, mga kigalaan, og sa atong kapanahonan doon na ba ni siya ingon nato implikasyon sa atong kapanahonan. So atong tan-awon mga kigalaan, tulo ka mga teksto akong giandam. Roma 2 bersikulo 28 ngadto sa 29, Roma 4:11 ug Kolosas 2:11. Unaw na to ang Roma 2 bersikulo 28 ug 29. Matud pa dinhi, kay dili siya Hudiyo kung siya Hudiyo sa gawas lamang, bisan ang circumcision sa unod lamang. Nga sa ato pa mga kigalaan, kung ang imong pagkatinuli sa gawas lang, sa unod lang, dili ka matuod nga Hudiyo, partner. Wow. Versikulo 29, kung dili Hudiyo siya kung Hudiyo sa sulod, og ang circumcision mao ang sa kasing-kasing diha sa espiritu, dili sa litra. Kang kansang pagdaig dili gikan sa tao kun dili sa Dios. Amen. Nahimo kitang kabahin sa pagigsaad mga kigalaan pinagi sa pagtuli, dili pagtuli sa atong kinatao kun dili sa atong kasing-kasing. Amen. Mo ni ang gipasantop ni Apostol Pablo dinhi mga kigalaan. Roma 4:11, og siya midawat sa timaan sa circumcision nga usa ka patik sa pagkamatarong o patik sa pagkamatarong sa pagtuo, nga iyang gibatunan samtang siya diha pa sa pagkawalay circumcision, aron siya mahimong amahan ni atong tanan nga mingtuo, nga bisan sila diha pa sa pagkawalay circumcision, aron ang pagkamatarong maisip kanila. So, ang atong pagtuo mga kigalaan, mo'y nahimo natong kabahin ni ana nga kasabutan. Ikatulo nga teksto, Kolosas 2:11, matod pa, nga kaniya nga mga gisirkonsisyonan, usab kamo sa circumcision nga wala pagbuhata sa mga kamot, pinaagi sa pag-ayad sa lawas sa unod, diha sa circumcision ni Kristo. Gituli ta mga kigalaan, dili itong gipikas ang panit sa atong kinatao, kundi diha sa atong pagdawat kang Kristo mga kigalaan. Amen. So niini nahimo kitang kabahin ining gitawag nga dayon nga tugon. So karon sa di pa ko mo uswag nga to sa unahan, kung dunay tugon nga bag-ong nga tukuron atong timan-an, naa ni siyang tulo ka parts na ay approach nga sa ato pa mag-abot ang duha ka partido, sa ato pa ang Dios ug ang tao mag-abot. Unya ang Dios mohatag sa iyang sugo, iyang command, ug ang tao mosaad nga amo nang buhaton. Ug sa diha nga mosaad ang tao nga iyan ang buhaton, ang Dios mohatag sa iyang saad. Karon mga kigalaan, magisgotag bag-ong pakigsaad, kay ang Dios nagisgot man og bag-ong pakigsaad diha sa Jeremias. Asa man nato makita mga kigalaan, human ni adto nga ang Dios niingon nga mao ni akong sugo ninyo, o nga ang tao moingon nga o sige amo nang dawaton. Wala mga kigalaan.
Kini pagpasantop lang mga kigalaan nga ang samang sugo nga gihatag sa Dios niadtong unang mga adlaw sa diha nga iyang gi-establish ang mao nga saad, mao gyapon nga sugo mga kigalaan ang iyang gihatag nga ni kanato. Ang nakapabag-o lang niini mao ang mga terms, ang uban nga mga terms mga kigalaan sa mapananglitan atong gisgutan na nga dinhi sa pakigsaad ni Abraham kinahanglan tulion apan sa bag-ong saad mga kigalaan, bag-ong pakigsaad sa Dios ngadto sa iyang katawhan, ang pagkatinuli sa kasing-kasing. Ang pagkatinuli sa kasing-kasing mga kigalaan, wa ba matukma diha sa gisulti sa Jeremias, partner? Nga akong mga sugo akong isulat Amen. sa inyong kasing-kasing. Tukma mga kigalaan. So nga sa ato pa, maura gihapon nga sugo, pero giusab lang sa Dios. Aron nga mahimong posible alang sa tao ang pagtuman sa iyang mga obligasyon. Karon mo ato ta sa mga obligasyon mga kigalaan. Ano sa may obligasyon sa tao? So, ang covenant mga kigalaan, matud pa, is a covenant of grace. Sa ato pa, usa siya kasabutan sa grasya, partner. Yes. Kung atong tan-awon, ang Dios mo'y kanunay naga-initiate. Misulti siya sa tao. Kung atong na pambasahon ang tulo ka mga stages, ang Dios mo'y ning duol sa tao, ang Dios mo'y nakigsulti sa tao. Nihatag siya sa iyang terms and conditions. Ingon siya, tumano ni mo imong obligasyon. Ug modawat ang tao, ang Dios mohatag sa iyang saan. So, ingon niya na ang kuan mga kigalaan. So, nga sa ato pa, grasya ni siya. Ang Dios mo'y nag-initiate niini. Apan atong timan-an, ang kasabutan dili unilateral. Ang kasabutan naagi duha ka partido. Naay part ang Dios, mao na ang iyang saad, nga iyang tumanon ang iyang saad, og naay obligasyon ng tao, naay part ang tao. Og unsa man ang part sa tao mga kigaan. Kung atong tan-awon ang mga nag-una nga mga gisgutan nato mga kigalaan, naagyoy command. Tan-awon nato ang diri sa tulo ka mga stages, naay command. Go out, unya naay command nga bring me, unya naay command nga be circumcised. So, Amen. unya sa dihang gisubli kini maong pakigsaad sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel, ang Dios nagsulat sa mga obligasyon sa tao gamit ang iyang kaugalingon nga mga tudlo diha sa duha ka papan nga bato nga ang unod niining iyang gisulat mga kigalaan mo na siya ang napulo ka mga sugo. Amen. Nga sa ato pa, ang obligasyon sa tao, mga kigalaan, mao ang paghimo sa ilang part. Ang nga dili lamang kanabang nga igora ni hatag sa Dios ang iyang saad, una tingali nga responsibilidad nato mga kigalaan, mao ang ingon nato pagdawat ni ini nga saad sa Dios. Unsaon man nato pagdawat sa iyang saad? Muna siyang pinaagi sa pagtuo. Kay kini siyang kasabutan mga kigalaan atong gisgutan sa unahan, ang covenant is a covenant of grace. Kasabutan siya sa grasya, pakigsaad sa grasya. So, unsaon man nato pagdawat sa grasya? Pinaagi sa pagtuo. So, managingon dito sa episode 2:8, matod pa, tungod sa grasya na luwas kamo, pinaagi sa pagtuo. O kana, dili, gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Ang kasabutan, gidawat sa katawan sa Israel, pinaagi sa pagtuli. Apan ato nang gipasantop mga kigalaan, nganing katapusang mga adlaw, sumalas para sa Roma 4:11, dili na pinaagi sa pagtuo, kini siyang pagtuli mga kigalaan diya sa panit, nga mao'y patik sa panit, kung dili pinaagi sa pagtuo. Mo na din siya midawat sa timaan sa circumcision nga usa ka patik sa pagkamatarong sa pagtuo. Aron siya
mahimong amahan ni atong tanan nga mingtuo. Nga sa ato pa ang pagkasakop nato niining nga kasabutan mga kigalaan, una nga obligasyon nato ato kining dawaton pinaagi sa pagtuo. Human nato dawata kini mga kigalaan pinaagi sa pagtuo, diha na balang kutob. Ang bersikulo 10 nagsulti ka nato kay mga binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo nga gitagana sa Dios aron managgawi kita diha kanila. Episo 2:10 mga kigalaan. Mo na siya ang sumpay. Nga sa ato pa una nga lakang nato dawato nato ang kasabutan pinaagi sa pagtuo. Apan dili lang diha kutob. Naa kitay lain pa, naapay dugang o kana mao ang pagbuhat sa mga maayo nga mga buhat mga kigalaan nga gitagana ng daan sa Dios nga may atong pagabuhaton human kita mudawat ingon nga iyang katawhan. Kung atong basahon ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 17, ingon diha, ingon man usab ang pagtuo kung walay mga buhat patay man sa iyang kaugalingon. Nga sa ato pa mga kigalaan ning tuo kita atong gidawat pinagi sa pagtuo apan kana nga buhat kana siya nga pagtuo mga kigalaan atong dasunan sa atong mga buhat atong pamatud-an ang atong pagtuo pinaagi sa atong binuhatan mga kigalaan. Gani ang katong atong gibasa ganiha nga mga teksto kalabot ka nga Abraham ang iyang pagtuo mga kigalaan mo'y ingon nato Kumatarong kaniya. may nakapamatarong kaniya. Apan dili diha kutob. Iyang gipamatud-an ang iyang pagtuo pinaagi sa pagdawat niya mga kigalaan sa katong gisugo sa Ginoo nga magpatuli ka, be circumcised. So nga sa ato pa human ni ana ang mga kigalaan do na siya gibuhat. Isip pagsilyo sa kasabutan. So mausab nga ni kanato mga kigalaan, do na kitay obligasyon, do na kitay buluhaton. Og ang buluhaton nato gisulti diha sa Episo 2:10 nga matod pa mga binuhat kita niya nga gibuhat kita diha kang Kristo Jesus alang sa mga buhat nga maayo. Ang pagpangawat ba partner buhat nga maayo? Ang pangilog sa asawa sa atong isikataw buhat ba nga maayo? No. Ang di kita mo simba sa Ginoo partner buhat nga maayo? No. So ang Dios nagatagana kanato og mga buhat nga maayo. Og dili mga buhat nga salawayon. Og nga dili nga magpasaway. Mo nagingon dinhi nga alang sa mga buhat nga maayo nga gitagana sa Dios aron managgawi kita diha kanila. So naanay gitagana nga daan ng Dios nga mga buhat. Unsa man na siya nga mga buhat? Dili ba di ito mao mga kigalaan ang katong iyang gisuwat pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga tudlo diha sa duha ka papan nga bato? Amen. Dili ba di ito maoy atong guide alang sa mga maayong buhat nga atong pagabuhaton? Alang kanako mga kigalaan, usa na to sa guide nga atong gikinahanglan. Tungod kay kung atong tan-awon mga kigalaan, kadto nagalatid sa mga prinsipyo sa Dios. Tanawa ra gud. Tuwa nga to tanan, relasyon nato nga to sa Dios mahitungod sa pagsimba kaniya, paggamit og mga larawan, paggamit sa iyang ngalan, pagsimba niya diha sa usa ka adlaw. Unya magisgot ang relasyon sa atong isikatawo na ang relasyon mahitungod sa atong ginikanan. Mahitungod sa pagrespeto sa kinabuhi sa atong isikatawo, pagrespeto sa iyang dungog, pagrespeto sa iyang property, pagrespeto sa iyang asawa. O bisa na lang pagtinguha sa mga butang nga iya sa atong isikatawo. Dili ba prinsipyo mga kigalaan? Amen. Prinsipyo nga nagtudlo kanato unsay mga maayo nga mga binuhatan nga atong pagabuhaton. O wa man tay buhat partner nga di ay no, sa mga nagisugot magbuhat kanang ingon kag ayaw pangawat di man nabuhat. Mao, di kay wa kay buhaton sa ayaw pa da.
ang sakto day nga pagkasulti partner nga gisultihan kita sa Dios sa mga butang nga dili nato buhaton. Oo. Oh. Ngayon siya ayaw pagpangawat, mo na siya butang nga dili nato buhaton mga kigalaan. So ang Dios ba magsulti ka nato nga buhatan ni nga mangawat ka kun dili sulti siya nga ayaw nig buhata. Sakto day partner, way buhat. Way buhat. Wag buhat partner. Murong Pero kung mag-urong ng puta partner, di na tamanin ba? dili pud pwede partner. Oh, ingon man kay Ay, kay way buhat. oh, kay wa may buhat. So sa ato pa manimbag yapon ta. So ang sugo ra gud diha nga na ay buhat di ay partner. Kana siyang tahura imong ginikanan. Oh, yes. O kini siyang hinumdumi ang adlaw nga igpapulay aron sa pagbalaan niini. Maura Mora na siya ang sugo nga naay buhat. Naay saad partner. Wa na matay buhat partner. Di na tamutahod sa atong ginikanan. Mao. Di na punta mo simba. So, kini nagpakita mga kigalaan nga human kita mo dawat sa Ginoo, gidawat nato ang kasabutan, himuon natong obligasyon. Ang atong obligasyon mga kigalaan, sundo nato ang usa ka kinabuhi nga gitambag nato sa Ginoo Tambag sige na to. nga mao ni siya ang mga prinsipyo nga inyong pagakinabuhian. Perting taasa kayo partner og kanabang detalihon sa Ginoo nga di kanabang di ka pwede nga ako na di ka pwede manumbag sa imong isig ka tawo, di ka pwede magdumot sa imong isig ka tawo, di ka pwede mangawat og cellphone, di ka pwede mangawat og lubi, di ka pwede mangawat og usa na diha. Perting daghana kayo partner. Mao tingali na hinungdan nganong sa katong mga paresiyo kanang ilang mga libro, porting daghana ang mga kasuguan. Lilibog na ka mga kasuguan imbis nga napo lang mga kigalaan tungod kay ang prinsipyo nga iya sa Ginoo ilang gi-expound pag maayo. Pero atong timan-an mga kigalaan mao nga ang Dios nagabutang niini nga mga prinsipyo di lang kay gusto kang pig-utan sa Ginoo. Tungod kay gusto sa Ginoo mga kigalaan nga ikaw mismo nga iyang pinalangga nga anak protektahan ka niya. Amen. Gusto niya nga malipay ka. Mo nang gusto niya nga ang imong anak motahod nimo. Gusto niya nga kanang motaas ang imong kinabuhi. So mo nang gusto sa Ginoo nga pugngan ang mga tao nga gustong mo patay nimo. Gusto sa Ginoo nga protektahan ang imong property. Mo nang gusto niya nga ang mga tao dili mangawat sa imong kabtangan. Gusto niya protektahan ang imong dungog. Mo nang dili siya gusto nga mga tao mo saksi og bakak batok nimo, maglibak, mangdaot nimo. Gusto sa Ginoo nga protektahan ang imong kaminyoon. Mo nang dili siya gusto nga ang imong asawa ilugon sa lain. Gusto sa Ginoo nga ang imong propiedad dili tinguhaon sa imong isig ka tawo. Mo nang niingon siya nga iyang gipahimangnuan gyud ang mga tao nga ayaw kaibgi na siya kanang butang nga gipanag-iya sa akong pinalangga nga anak. Amen. Mga kaigalaan ang balaod sa Ginoo kural na siya Amen. nga nanalipod ka nato aron nga luwas kita ang atong property, ang atong kinabuhi, ang atong dungog, ang atong asawa, ug tanan nga anaa nato mga kigalaan. Karon kung ato na siyang tangtangon ug moingon tangawa na unsa may tabo, kaguliyang ang kalibutan mga kigalaan. Amen. So busa isip nga kining tanan gihatag aron pagpanalipod kanimo, aron nga mosunod ang uban, sunda pod mga kigalaan. Amen. Kaya ako hatang panahon sa akong partner. Daghang salamat partner. Gani magilaan kung atong tan-awon ni Galang Genesis kapitulo 17 bersikulo 7 magilaan nagisgot diri. Og pagatukuron ko ang akong pakigsaad sa taliwala kanako kanimo og sa imong kaliwatan sa ulahi nimo ngadto sa ilang mga kaliwatan usa ka pakigsaad nga dayon aron ako mahimo nga Dios nimo og sa imong kaliwatan sa ulahi nimo. Dinhi mga kigalaan nagisgot dinhi ang imong kaliwatan og sa imong kaliwatan ulahi nimo. Subuot pa sa butigala kung atong tanawon magilan gikan kang Abraham ngadto kang Isaac partner ngadto kang Jacob og ngadto sa 12 ka banay ngadto sa mga Israelihanon hangtod nga nahimo nga
aduna nay Judean o kun Hudiyo o kun didto pa sa tanan nga linya ni Abraham makiglaan. Kung imong tanaw ni nga bersikulo igala sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 7, partner, mura rag diha ra partner sa iyang kaliwat ni Abraham sa iyang linya makiglaan. Pero atong hinumduman higala ang saad sa Dios ngadto kang Abraham sa bersikulo 1 ug 2 makiglaan dirita sa 2 higala. Og magabuhat ako akong pagigsaad sa taliwala kanako kanimo og padaghanon ko ikaw sa hilabyan gayud. Gani maglan sa bersikulo kapitulo 12 maglan bersikulo 1 og 2 mga kiglaan nagisgot usab diri. Pilit-pilit ra ba ni gigala sa 12 mga kiglaan. Okay. Dinhi maglan sa bersikulo kapitulo 12 sa Genesis bersikulo 1 ug 2 mga kiglaan. Og akong bersikulo 2 og akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod ug ikaw pagpanalanginan ko og pagpadakuon ko ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Gani man kila nagisgot diri bersikulo 3 og pagpanalanginan ko ang mga magapanalangin kanimo og ang mga pangimaraot kanimo pagpangimaraoton ko og diha kanimo pagpanalanginan ang tanang mga kabanayan sa yuta. Nawa partner ha, tanan nga mga kabanayan sa yuta. Manggisgot kita maglaan nga kung atong tanawon higala nga ang napulo kasugo maglaan ang mga saad sa Dios, ang plano sa kaluwasan, ang upat ka klase sa mga kasuguan sa Dios higala nga gihatag sa Israel mga kilan nga maong kaliwat ni Abraham higala alang lang ba kanila mga kaigalaan. Kung imo basahan ng kapitulo 12 bersikulo 3 mga kaigalaan, pinaagi kang Abraham higala og sa kaliwat ni Abraham pagpanalanginan ang tanang mga nasod nga buot pasabot higala nagapadayag din ni mga kung basahon nato ang Galacia kapitulo 3 higala bersikulo 7 og 9 nagahisgot diri maglaan. Busa inyong makita nga ang mga tao nga dunay pagtuo mao ang mga anak ni Abraham partner. Ang mga anak ni Abraham makiglaan ang tanan nga dunay pagtuo Hudiyo man siya o hintel higala wala nakabase maglaan kung Hudiyo ka o hintel ka ba higala. Kung ikaw adunay pagtuo makiglaan ikaw mahimong mga anak ni Abraham. Gani partner ang ngalan nga Abraham partner sumala sa gisulti sa atong Ginoo nga gilisan gid siya dili lamang nga amahan nga gidaig o kun exalted father, but he is a father of multitude mga kaigalaan nga buot pasabot ingon pa ni San Pablo higala. Milhay bang ang mensahe ni San Pablo partner sa uban nga mga gisulat sa balang kasulatan partner? Never siya higala, di ba partner? Wala siya kay ngano maglan kanang tanan mao ni everlasting covenant higala. Misugod kang Abraham maglan gani kung atong tunan higala murag misugod kang Abraham maglan apan kung atong tanawon higala didto pa lang sa tanaman sa Eden maglan ang tanan nga gihatag sa Dios nga para sa tao lakip ang balaod sa ang pagpadayag sa plano sa kaluwasan higala napadayag na didtong daan maglan apan dinhi sa pinasay ingon nga si Abraham higala mahimong amahan sa tanang mga nasod, amahan sa pagtuo maglan, Hudiyo ka man o hintel higala, sa bisag unsa nga panahon maglan, sa kaning panahon og karon nga panahon og sa dili pa mobalik si Ginoo higala. Ang tanan nga dunay pagtuo mao ang mga anak ni Abraham, ikaw ug ako maglan. Walay kalainan higala ang mga Hudiyo kag hintel maglan. Og ang kasulatan sa pagkakitang daan nga ang Dios magmatarong sa mga hintel pinagi sa pagtuo matarong sa mga og bersikulo 8 mga og ang kasulatan sa pagkakitang daan nga ang Dios magamatarong sa mga hintel pinagi sa pagtuo miwali nga daan sa maayong balita ngadto kang Abraham nga nag-ingon pinaagi kanimo mabulahan ang tanang kanasuran nga buot pasabot higala didto sa maayong balita maglan aduna nay maayong balita didto partner. Dito pa lang kang Abraham makiglaan nga ang tanan nga modawat kang Kristo, ang tanan nga dunay pagtuo makiglaan sa bisag unsa nga panahon o kanasuran higala ingon nga ang nagahimo usab
sumala sa paghalad-halad sa mga kanating karnero, mahintel ka man mahudiyo maglaan, kung diha pinagi sa pagtuo maglaan, nga kana mo gisimbuluhan sa kamatayan ni Kristo, diha anak ka ni Abraham mga kiglaan. Ang mayong balita didto ng daan higala, anaan na maglaan, o kana nga mayong balita alang sa tanang kanasuran, katawhan, kabanayan ug pinulungan ni Gala. Sa ingon niya na, ang mga tao nga dunay pagtuo mabulahan uban kang Abraham nga may pagtuo. Mga kaigalaan, mga suki namong tigpaminaw sa kanginan, tinaw higala nga kita nga mga gitawag nga to mga gilan sa tao nga dili mga diyo kun mga hintil higala, si bisan kinsa maglaan sang una pa lang higala kang Abraham pa lang gipadayag na magilaan ang plano sa Dios alang sa kaluwasan nga pinagi sa pagtuo sama sa pagtuo ni Abraham, sila higala mahimong mga anak ni Abraham kabahin sa saad higala nga wala natuman mga kiglaan diya lamang sa panahon sa mga apostoles maglang kundi didto pa lang sa mga panahon nga din higala napadayag na kung unsa o kung kinsa ang midawat sa pagtulunan sa Dios pinagi sa mga kaliwat ni Abraham maglaan, sila may mong kabahin sa saad mga kilaan. Versikulo 29, higala nagingon diri, o kung kamo mga iya ni Kristo nan kamo kaliwat ni Abraham, mga manununod sumala sa saad. O walay kalahian higala ang gihatag sa Dios nga pakigsaad o kung ang bahin sa tao sa tanan nga dunay pagtuo mga kilaan, kung unsa ang iya gihatag ngadto sa Israel nga requirement sigala kung obligasyon maglaan, mausab gyapon kanila nga midawat pinagi sa pagtuo higala kang Kristo, o kung adunay pagtuo maglaan sa Dios, sila kabahin sa saad sa Dios, o kung unsang gihatag sa Israel, sila usab magkinabuhi sama sa iyang sa pagkinabuhi sa gihatag sa Dios ngadto sa kaliwat ni Israel, bisan tuod sila mga Hudiyo apan pinagi kanila ang mga hintil magkinabuhi usab sumala sa gihatag sa Dios nga kabalauran ngadto kanila maglaan, o kita higala magkinabuhi usab sumala sa pagkinabuhi nila higala, tungod kay mao kana ang obligasyon sa tao ingon nga kita kabahin sa pagigsaad sa Dios alang kang Abraham maglaan o kanatong tanan higala. Ibalik ko balik sa partner maglaan. Daghang salamat. Okay, so akong kitanaw din ang lain nga referensya mga kigalaan, gihisgutan din nga niadtong karaang panahon may nungdanon alang kanila ang pagtuli, partner. Yes. Tungod kay gigamit kini sa Dios sa daghan nga mga katarungan. Una, aron nga kanabang mahatagan og kalainan, madistinguish nato ang kaliwat ni Abraham gikan sa mga hintel. So mo to ato akong gisgutan ganiha nga kung tinuli siya Hudiyo, apang kung dili tinuli dili Hudiyo. Ikaduha nga amo nang giingon sa Episodio 11 sa sunod nga kan mga kigalaan, ikaduha nga rason nining pagtuli aron nga mahimo kini nga handumanan mga kigalaan sa kasabutan, usa ka mapadayonon nga handumanan sa kasabutan. Mao na giingon diha sa Genesis 17 bersikulo 11. Ikatulong nga rason aron sa padasig sa kining gitawag nga moral purity, kay bisan gani karon partner gihuna-una man na siya nga hugaw na siya. O manuksok man ang mga hugaw diha og dili na siya tulion. So mamit na karon bisag dili na ni siya mahinungdanon for spiritual or religious kana siyang observance, pero ginahimo gyapon nato tungod kay kahibaw ta mahinungdanon na siya alang sa hygiene, alang sa kahindo. So nagasimbolo siya spirit moral purity. Ikaupat, kini nag-represent sa pagkamatarong pinagi sa pagtuo. Manay gipasantop atong gibasa nato ganiya sa Roma 4:11.
o kini nagasimbolo sa pagtuli sa kasing-kasing katong una nga gibasa nato Roma 2:29. O kini mga kigalaan landong mga partner sa kining atong ginaybuhat karon nga bautismo. Mo na siya ang gipasantop diha sa Kolosas. Ato ko ning basahon be. Kolosas kapitulo 2 bersikulo 11 ug 12. Kolosas 2 11 ug 12. Matud pa dinhi, gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa paaging nga tawhanon kundi sa paagi ni Kristo, nga mao'y timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom nining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo og gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaninyo. So ang pagtuli mga kigalaan, mo ni siya ang teksto nga akong ako nang nasulti ni siya sa una nga ang pagtuli sa una gigamit na nila as entrance aron nga makasuod ka, mahimo kang Hudiyo, mahimo kang member sa katawan sa Dios, mahimo kang ingon nato kabahin sa saad mga kigalan. Apan karon sa katapusang mga adlaw, mahimo kitang member sa saad, mahimo kitang kabahin sa katilingban nga Kristohanon pinaagi sa bautismo. Kung sa ato pa ang pagtuli nga nagapakita og pagkalimpyo sa certain part lang sa atong lawas, landong siya mga kigalaan sa kini siyang bautismo. Amen. Nga gani ang iyang kuan pod kung atong tan-awon mura pog hugas partner, di ba? Kay kuan man ta sa tubig. So pero kini mga kigalaan mo na siya gitawag nga marabag kung sa uban pa ning organisasyon mura siya initiation ba. Ang pagtuli mao ilang initiation sa una para mahimo kang member, karon kini giilisan mga kigalaan og bautismo. So apan gipasanto usab ni Apostol Pablo nga ni kanato. Ato na lang idiretso, unang Korinto mga kigalaan. Unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 17 ug 18 nga matod pa ni Apostol Pablo 18 ug 19. Matod pa, kung ang usa ka tawo tinuli na sa dihang gitawag sa Dios, dili kinahanglan nga wag tango niya ang ulat sa pagtuli. O kung dili pa siya tinuli sa dihang gitawag siya sa Dios, dili kinahanglan nga magpatuli pa siya. Kay dili mahinungdanon kung tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. Amen. Ambot ka mga kigalaan ug supakon maghihapon ka ani ninyo. Apan si Apostol Pablo man nagsulti ani. Ang mahinungdanon alang sa kasabutan mga kigalaan, dili nga kung nagpatuli ka ba o wa magpatuli. Ang importante mga kigalaan, gituman nato ang kasuguan sa Dios. Amen. Partner? Daghang salamat partner. Gani maglaan, ngano nga importante kay gala ang pagtuman o kung pagsunod ngadto sa atong Ginoo diha sa usa ka pakigrelasyon nga nalangkob kabahin o kung nahimong kabahin sa atong covenant relationship o kung relasyon sa atong pagigsaad sa Dios magilan. Bisan pa ang atong Dios dinhi kanato higala. Genesis kapitulo 18 bersikulo 19 maglaan nagingon diri, kay siya nailako aron magasugo siya sa iyang panimalay sa ulahi niya, aron magabantay sila sa dalan ni Jehova nga sa pagbuhat sa pagkamatarong og sa katarungan, aron nga si Jehova magapadala sa ibabaw kang Abraham niadtong ginapamulong mahitungod kaniya. So dinhi gala gipadayag makilan ang duha ka bahin ni gala, kining usa ka bahin maglan mao ang pagbuhat sa pagkamatarong. Ato yung duman maglan nga atong Ginoo
siya lamang mao'y makapamatarong kanato higala. Sa bisag unsang atong pagabuhaton mga kiglaan aron kita maluwas digid na mahimo mga kiglaan. Ang Dios ra gyud mao'y makahimo niya na ang pagluwas kanato mga kiglaan. Walay lain nga landong sa langit nga arang makaluwas kanato, diya lamang niya ng ngalana higala ang atong Hesus nga mausab ang gilandungan sa mga halad bisan gikan pa kang adanog kang iba mga kaigalaan sa ilang pagaladalad sa nating karnero mga kaigalaan. Buot pasabot higala kining pagkamatarong ang Dios lamang gyud ang makahatag niana mga kaigalaan. Ang pagbuhat sa pagkamatarong og sa katarungan mga kaigalaan. Dinhi sa katarungan higala ang pulong nga katarungan magilaan o kun hustisya. Kung ato nang tun-an higala, kung may tungod na sa hustisya maglaan, naglangkob na siya sa kasuguan higala. Sa kasuguan nga diin, diha sa kasuguan maglaan, mapadayag ang hustisya higala. Ang pagkamasinugdanon sa kasuguan mga higala. Nga buot pasabot, kining duha ka bahin higala sa pagkinabuhing Kristohanon maglaan, kini aron nga si Yuba magapadala sa ibabaw kang Abraham og siyang kaliwat mga kiglaan niadtong ginapamulong may tungod kaniya. Kung unsay gisaad sa Dios kang Abraham maglaan og alang sa tanan nga dunay pagtuo, sila kabahin nini pakigsaad higala og sila magabantay mga kiglaan sa usa ka paggabutang sa hunahunag kasing-kasing nga ang Dios lamang mao'y makaluwas og ang kabahin sa tao mao ang pagbiya sa sala nga mao hinungdan sa kamatayon sa ilang manluluwas mga kiglaan. Ibalik ko sa balik sa akong partner, daghang salamat. Okay, so atong timanan mga kigalaan, ang Dios nagahimo nato og bag-o nga kasabutan. Apan niining bag-ong kasabutan mga kigalaan, ang gibag-o sa Ginoo ang sulatanan. Gusto sa Dios ang iyang kasuguan isulat sa atong kasing-kasing. Gani nagisgot dinhi sa Hebrewanon kapitulo 10 bersikulo 16 nga matud pa, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inig abot ni atong mga adlaw, nagingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unsa may bot pasabot ni ini mga kigalaan nga ang iyang balaod naa sa atong kasing-kasing o baka naa sa atong hunahuna. Di ay pagpasabot ni Apostol Pablo kay siya ra man gyapon nagsuwat ani sa ang Hebrewanon og siya po nagsuwat sa Roma atong kutloon ug ang unsay bot pasabot ni Apostol Pablo nining giingon nga actually gikutlo ron po ni partner nga gikan sa Dios. Pero atong kanuno sa ibot pasabot niya ini sa Roma 2 bersikulo 14 nga to sa 15. Nga matod pa din ang mga dili Hudiyo wala mailalom sa balaod. Apan kun sa kinaugalingon nilang paningkamot, nagabuhat sila sa gisugo sa balaod, kana nahimong balaod alang kanila, bisan tuod wala sila mailalom sa balaod. Ang ilang binuhatan nagpakita nga ang gisugo sa balaod nasulat diha sa ilang kasing-kasing. So mo na siya mga kigalaan. But pasabot nga ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo nagpakita nga ang balaod sa Dios nasulat sa atong kasing-kasing. So sa ang but pasabot diha sa Ginoo nga nang iyang giingon nga ibutang kini sa atong kasing-kasing ibutang sa atong isulat sa atong kasing-kasing ug diha sa atong hunahuna, but pasabot man kigalaan nga ato kining timan-an ug ato kining kinabuhian. Amen. Ang iyang kasuguan. So muna siya ang gipasanto pa dinhi mga kigalaan. So nga sa ato pa importante sa Ginoo ang kuan nga diha sa kasabugutan atong tumanon ang atong obligasyon. Mao na atong part mga kigalaan, ang pagtuman sa iyang mga sugo. Kay mao man atong obligasyon. Atong timan-an kanunay mga kigalaan
kumaingon tag kasabutan, duha gyud na siya ka partido. Mambito na nga atong kaluwasan, maingon gyud ni nato partner nga conditional na siya. Samtang nituo ta Yes. sa Ginoo, luwas ta, Mm. pabilin ta. Apan kun wa na ta motuo sa Ginoo, igo lang ta ni sulti nga ning tuo ta, pero ang atong binuhatan wa magpakita sa atong pagtuo. Kana bang gitawag dinhi ni Santiago nga patay nga pagtuo. So wala na mga kigalaan. Kita mismo mo'y nagbungkag sa kasabutan. O kita mismo mo'y nag-exclude sa atong kaugalingon para dili na ta mahimong apil o kung mahimo na ta nga wa na tay labot niya ng kasabutan mga kigalaan. So atong timan-an may nungdano ng atong papel diha sa kasabutan. Kana mo'y maingon nato condition aron nga ang part sa Ginoo mga kigalaan iyang ikahatag nga ni kanato. So kung tanawon gani nato dinhi ang sa kuan partner, kanunay gyud nga ang saad sa Ginoo nga kinabuhi adunay kondisyon. Gani sa napulo ka sugo katong imong gisgutan ganiha, tahura ang imong amahan ug inahan, dunay kuan, dunay saad. Mutaas ang imong kinabuhi. Pero ang saad mga kigalaan naay kondisyon. Tahuron nimo ang imong amahan ug inahan mga kigalaan. So hatagan ba lang dai ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi apan wa ka magtahod sa imong ginikanan? Imposible. So ingon ni ana mga kigalaan, sa tanan nga mga butang sa Ginoo, sa tanan nga mga mensahe sa Ginoo, kadaganan naagi na siya unod nga mga kondisyon diha mga kigalaan og part sa tao. Sama pananglitan nagpasidaan siya sa Ninive nga iyang laglagon ang Ninive. Apan dunay kondisyon mga kigalaan. Kung maghinulso sila, dili madayon. Apan kung dili, madayon gyud mga kigalaan. So ingon niya na ang Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon nga ayaw pagpatay. Kung tumano ni mga dili ka magpatay, madayon ang saad sa Ginoo. Apan kung nagpatay ka, kung sa may mahitabo nimo, ikaw may nag-exclude sa imong kaugalingon mga kigalaan ngadto sa Ginoo. Atong timan-an, ang Biblia nagsulti ang atong mga sala mao'y nakapahimulag kanato sa Dios. Naanay kasabutan unta ang mga kigalaan, pero nakigbulag kita sa Dios tungod sa atong mga sala. Tungod kay atong gibungkag, atong gibreak ang kanabang mga terms and conditions sa kasabutan nga atong gibuhat tali sa Dios. So manginaot may mga kigalaan nga niining taknaa na himong tinaaw alang kanato nga niining atong relasyon nato sa Dios, do na tay obligasyon. Amen. Dili lang nga maglingkod-lingkod lang ta. Dili lang nga kanabang igo lang ta maghuna-huna mga kigalaan nga nagtuo ko sa Ginoo, nagtuo lagi ko, luwas na ko. Kung dili mga kigalaan, do na tay buluhaton og ang episode 8 nga to sa 10 nagsulti ka nato nga dunay gitagana nga daan ng Dios nga mga maayong mga buhat nga diin diha ni ana managawi o kun magkinabuhi kita mga kigalaan. So manginaot ko nga kini nahimong tinaaw alang kanato ug nga magkinabuhi kita sumala sa mga at obligasyon nato niini nga kasabutan sa atong relasyon ngadto sa Dios. Kaya atong timan-an mga kigalaan ang relasyon mao nga dili lang kay kuan kini siyang kita iyang katawhan si atong Dios kundi gipakasama pagod niya mga kigalaan nga kita iyang asawa og siya mo atong bana. Amen. Og mas labaw nga gikinahanglan mga kigalaan nga magmatinud-anon kita ngadto kaniya ingon nga atong bana mga kigalaan. So, ana pa kay isulti partner? So ingon na mga kigalaan, dili lang tako to bigala og sa di pa ta mo tapos magilaan og kami manamilit. Akong ngayon akong partner magampo ta magilaan.
Okay, atong tapuson ang atong programa pinagi sa pagampo, magampo ta. May gugmao na mong amahan nga nas kitasan sa kalangitan, nagpasalamat kami kanimo sa imong kaayo. Nagpasalamat sa imong pagpadayag kanamo nining kasabutan. Dayon nga kasabutan nga imong gihatag gi paligunan kauban ni Abraham nga mo'y amahan sa pagtuo ug nga bisan pa man sa kalayo sana sa kutay sa katuigan gikan ni adto og hangtod sa among kapanahunan apan kini nga kasabutan sa gihapon imong gisubli-subli og gibag-o nganhi kanamo aron niya kami makaambit niini. Amen. Daghang niini amahan. Tabangi kami nga ang among part, ang among obligasyon niini nga kasabutan among mabuhat. Makahimo kami sa pagkinabuhi, sumala sa mga plano nga mo'y imong gibutan nga mo'y among pagkinabuhian. Tudloy kami nga to sa sakto nga dalan sa pagkinabuhi. Kimua nga ang imong gipadayag nga mga sugo niadtong karaan nga kapanahunan mo'y mahimo namong giya og prinsipyo sa among kinabuhi. Amen. Aron among tahuron ikaw ingon nga among Dios magahatag kanimo sa pagdaig higugma usab sa among gisikataw, magatahod sa among ginikanan, respeto sa kinabuhi, kabtangan, kapikas o unsa pa man nga mga butang nga naa iya gipanag-iya sa among gisikataw. Nanginaot kami amahan nga pinaagi niini nga mga prinsipyo mahimong hapsay ang dagan sa among kinabuhi ug usab ang katilingban nga among gipuy-an. Among gipangayo ang imong panalangin ug giya nga unta ang imong gugma ang grasya ni Ginoong Hesus ug ang pakiguban sa Balang Espiritu magadagaya dinhi sa among kinabuhi ug kasing-kasing ug kini among tipigan kanunay hangtod sa kaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus nga diin mao'y among handom ug tinguha nga niya ang panahon na makauban na namo siya hangtod sa kangturan. Amo kining giampo gilauman nga amo kining madawat sa ngalan ni Hesus sa among personal nga maluluwas. Amen. Okay mga kigilaan, daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo nining amo atong tulumanon matag Lunes sa gabi. Amo mong dapiton nga atangi sa sunod nga mga Lunes pohon ang line usab nga hilisgutan nato. So sa ngalan na lang sa atong station manager Yoli Bragat ug atong CEO Kinjem Lampaso, kini yung mga alagad manamilit kaninyo, kini si Brother Ariel Helboyna, akong ibilin kaninyo nga unta ang panalangin sa Dios, ang kalinaw sa hunahuna ug kasing-kasing mabatnan ninyo sa tibok nga mga adlaw sa inyong kinabuhi. Og magigilan sunod na usab nga mga Lunes pohon kita na usab tay gala sa kahanginan ug sa magigilan ang tabayanan ninyo nga atong programa ang takna sa pagtuon og igala kininyo igala sa kahanginan. Brother Jerry Beno magaingon usab nga ang Dios mapalain kanato gikan karon hangtod sa iyang kaduhang pag-anhi higala. So magigilan, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Ang Diyos magbalay magabi igala, may pagkatulog magilaan. Sa makausap pa. God bless. Kasulatan aron mahibawan ang kamatuoran nga natago niini nga libro nagipangita sa mga tawo. May mga tao nga gustong baguhon ang sulod sa balaang kasulatan. Ang wala nila nasayran nga hangtod sa katapusan, kini dili pwedeng ilisan.
kinsa pa man